karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balag tigi. Ayaw, tiging. Usa ayaw! May kahong yun si Laura. Si Laura? Doon ay kahong? Oh, may kahong si Laura. Nasaan? Si Medusa ang isulti ka na ako. Nasaan? Kung mao ka na hinungdan, kung nga dili ko siya mada sa balag tigi. Yaw na naman lang! Palpag tayo kasi mong tumaw ni Laura? Ha? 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 Tawa! Ato na ni Sulpad Tiking. Og si Medusa ang makahatag sa mong tubag sa akong gustong mahitabo. Ang bulawang buting si Medusa! Medusa, aniya ka? Oh, Jokol. Ni ako. Gibisita ko yun ikaw. Mayo ka niya ka. Kung sa ibang toyo. May tuyo yun ko nimo. Basta may mobisita ka na. May importanteng toyo kayo. Muanay ka ko nimo kung wako'y tuyo. Kung sa ibang toyo ka na. Dili ko makita sa gagmay kong mga trabong ko. Mga giatiman karon sa akong mga anak na mga bitin. Ang gusto kong makita, ang nawa ka na kong trabong ko. May nawa ka rin mo. Oh! Sagi kaingon ko na. Ang akong trabong ko. Ang rainang trabong ko nga ang akong gipanag-iya. Gikawat. O gusto ko kini makita. Kinuo ko. Nangamatay ang mga tao nga niyas tong palibot. Nabatay ko ang mga ukoy. Apan wa ko maluwas ang mga tao, James. Nangamatay sila. Mubalik kag suod sa bahay, Laura. Kitikalig, doon lang sila ang mga muabot nga atong mga kaaway. Dili, James. Mabuhay ko pa sila. Mabuhay ko pa sila, James. Panusaon mo? Sama sa kong pagluwas nimo sa bungaw sa kamatayon. Natawag ko pang nimong espiritu. O ka na mga tawhana. Bago pa lang silang nabugtuan sa ilang gininawa. Ana pa sa kiliran ng ilang mga espiritu. Suwayan kong tawag aron mabuhay ko sila. Laura, dili ka makasa sa Ginoo ni ana. Oh. Ang atong Diyos lang ang makahimo sa pagpabalik sa espiritu ngadto sa namatay na. Unsa? Kining... Gihatag kining maong kahom, James. O gamiton ko lang kini sa maong... sa mataro nga pamaagi. Gamiton ko lang ang akong kahom sa dili dinautan, James. Dili ko maglangay. Buhaton ko ang pagtabang sa mga tao nga nagbayad sa yuta. Laura. Nakakita ka sa ako nakita, Tiking? Nakakita! Kay mga budlak mo yato! Nakadungog ka sa akong nadungog? Nakadungog! Kay gipad ako man atong mga dunggan, mga tiki mo yato! Kung magkalisod, mahimo ka pang dinosaur! Mugawas ng himong ikog nga daghan mura nagkagsiripildi! Wa magamit ang gahom ni Laura. Igo lang kining nikilab. Nagamit gihapon haring ang walos! Pero naupos na yun ang iyang siga. Nga naman ka? Ako kay mo. Si Medusa. Basin ug may gihimo si Medusa. Tiking. May nikitawa, Laura. Nagkadungog ka ba? Iyon sa dili magkabuhilo nga akong kahom. Laura? Wa ko'y nahimo, James. Wa ko sila mabuhi. Wa man unta ko maluya. Kay magkausa ko pa magamit ang akong gahom. Haban nga naman.
Nganong wa man na ako magamit ang akong gahom. Igo lang kining nikilab ang iyang mga sika sa akong pad. Sa dito ba ko sa langub, nagamit ko kini. Bisan gibati ko ang kaluya sa akong lawas. Apan karon. Wa ko'y silbi. Laura, Wa ko'y katabang sa mga tao. Namatay sila tungod nako. Ako ang hinungdan. Ako, James. Husto na, Laura. Ano masula pa ang ibog ko galingon? Nahitabo na kini, Laura. Oh, may mga kasikas. Balik na mo sa pagtsodre sa baday. Kami nakita kung nagpahimig na kaaway sa palibot. Balik na mo diri, day. Dali na, Laura. Nakasod na siya sa Mumbai. Unsa kay Mayo, kunin mo silang sudlon. May gahuman ka! Pagpakatiki na! O ka, pagpakabuhaya! O ka, gamitan ng imong kinakusgan! Pagpakadinosaur! Kakita ka, niko po sa ang gahom ni Laura! Nga sa ito pa! Paingunas pagkawaang iyang gahom! Husto ka! Husto gyud tiking. Unya sa babay gipabot nimo. Ani nga kulos, gamitan imong gahom aron magkasud na tadiya. Dili ko makasud niya ng maong panimay, tiking. Oh, dili sab ka kasud? Parehas ta? Oh, dili. Dagan ko kagahom. Doon na pa kay bangkaw nga gasidlag-sidlag sa mga kristal. Unya di ka kasodyas bay nga nimutangan nila ni Laura. Wa ko masayod kung nganong dili ko makasod diyan dapita. Kilibot mo ang palibot ning maong David. Nalingaw ka ba sa imong nakita sa mga bulok nini? Mga nindot kayo ang ilang mga kulor. Aduna pa'y mga gwadyang mga dagkong kahoy nga mulihok. Musulti, nalingaw kagyod tingali, Medusa. Wa ko malingaw, Jokol! Medusa, ayaw itutog ang imong mga mata sa akong mga mata. Kaya tingalig, magupok na ko. Mahimo kong bato. Tod, bato ka naman di ay, Jokol. Nganong nahimo kang bato? Ngawa man kumututok nimo. Dili lang ka ikaw ang adunay gahom sa paghimog bato ngadto sa kabinuhat, Medusa. Ano na pa'y lain, ug mas labaw siya natong gahom. Sige ya. Sige ya! Oh, mihimo ko sa pagsupak. Giablihan ko ang sekretong kaban ug mo hinungdan nga iya kong gisilutan. Nikatawa ka, Medusa. Ni ako, Jokol. Kay gusto kong tanaw ng sikretong kaban. Dili na ko masagot, Medusa. Dili na gayon. O sa ako kabitin, Jokol! Og mahimo ko paglusot sa usang kalungag. Paingon dito sa ilaw. Dito sa sikretong kaban. Ugunya, pangitaon ko kung asa na nahimutang ang akong trabongkos. Kung ay na kini nahimutang! Kung kana lang ang imong tuyo, nga nang dili mo tanahon sa laing trabong ko, doon na kay mga trabong ko, nga tuwa sa imong mga anak. Baka! Diba? Gabalik-balik kag pagutana! Mga gagmay ang maong trabong ko, kiingnan ko na ikawana. Og ang gikinahanglan ko, ang rainang trabong ko ang akong gipangita, Jokol! Ang gipanag-iya kong trabong ko, mas kamahanan kini. Tungod kay ako ang nanag-iyani ni Jokol. Ako, Si Medusa, wa gayon mong patuo sa akong gibaon kaniya. Halandong giya, wala ko'y mahimo. Gibuhat ko ang pagbalibad ni Medusa. Apa ni supak siya. Gibuhat niya ang gibaon ni Giya. Ay, nakagawa sa gitaon ko sa langap. Magkaginawa na kong laom ini. Ginawa ko eh. Alaw, maginawa ha. Gina! Salamat, Gina! Bisan hinay kay kong galag ko. Apa nagkagawas gitaon ko sa langong kagipuyan sa mga impaktong dagko, Gina! Ay, Las!
Napaday ka diha, Los! Los! Huwag ka kapuya si mong kahimtang, Los! Sa Hilom. atong kahimtang, Los! huwag Hilom ka niyo, wasay! Saba pinambaba ni Moy! Ba't ka? Naman ko'y baba. Ikaw, ay saba kay wa man kay baba. Ikaw na ayaw lang pagtabi. Kaya nahimo ng bato ng imong ilukan, oy! Ah, Uy! Karon pa ko. Nagkaanam-anam og saka ang kabato sa akong lawas. Naing nantik ka! Mauna ang maglisod na kong dani ning bag-o kong gidagkutang so. Mao na. Ika gigabaan na kasi mong pagkatrader loss. Wa kayo tagabubot ondong. Kusog pag ka mangutang sa una ni Nyor Marcia o Nyor Andres. Utang way bayad-bayad. Unya sikrito kay kaglabok. Trader kanda ko do. Kung nababae pa ka los, dugay ka ng gilook. Gisungkab ka na sa iring sungkaban. Kay magpasungkab, masag ka. Wag kay batasan, wag kay uwaw, trader ka, wag kay kalo, oy. Oy, wag ka magunahunang, mabayad ka si mong utang aton Nyor Amancia o Nyor Andres. Gadako ng tiyan ni mo. Da. Mura magdihoot ako dughan los. Nga naman eh. Ginoo. Nga naman eh. Hala. Kakita ka na ko, los. Nahimo na sang bato ang imong dughan, wasay. Oy, ngano? Patay ka na lang taon, wasay. Ako na may mamatay. Kitang duha oy amaw. Tabang Ginoo. Dili ko gusto mamatay. Ginoo, tabangi ko. Tabang Ginoo! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!